Karon di guys, manghipos di aning hinugasan sa kong apo nga si Rex. Mag-abot na ako gani gikan sa trabaho. May akong naabdan nga nang hugas siya. Ya akong giingnan, ako lay ko andong arrange ana. So mag-arrange data guys kay naka-relax naman ko kamay. Ato ni pang-arrange. Pada hugasan ay lutuan na namo gani. Ay. Kalisod ta guys kay ako rong gibit-bit ang akong cellphone ako gibutang. Kay para makita ako ang akong gibuhat. Ni akong mga baso guys kani tagkaana ani ato 14 ka buok pero mauna na usang pabilin kay dali hindi ko siya mabuak pag mataga di man gid as siya nga plastic ba pagkadali